Mayong buntag ganatong tanan. Ang atong mga pagbasa karon dunay daghang tema. Apan ang akong gustong pamalandungan nga tema mao ang pagkamapaubsanon atubangan sa Ginoo. Tungod kay mao kini ang iyang gipasalamatan og iyang giampo ngadto sa Amahan sa atong Ginoo. Ang Ginoo makigsulti kanato pinagi sa panghitabo sa atong kinabuhi. Ug ang Ginoo nagpakita o magpakita kanato pinagi sa nagkalain-lain nga mga matang nga butang binuhat naa sa atong atubangan. Tungod kay matag binuhat tao kinaiyahan bisan kanang mga hayop, kanang tanan nga buhi nga nagpalibot nato, kana tanan nagpaila sa pagkamahigugmaon sa Ginoo ug naglarawan sa kanunay nga pagduyog sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug kanunay niya gihatag ang atong panginahanglan. Kini tanan nga niya dinhi sa atong atubangan kanang atong mga adlaw-adlaw nga gigunitan, kanang tanan nagtimaan sa kanunay nga pagbubo sa Ginoo sa iyang grasya nga dili ta niya tugtan nga maalaot ug kanunay ta niya gisapnay ug di sa tugot, di sa mutugot nga kita gutmon kita mawagtangan sa atong kalipay, mawagtangan sa atong kadasig ug kusog. Kung mao kini ang timaan ug mao kini ang naglarawan sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi, nan angay lamang nga kita maminaw, angay lamang nga kita mulingi ug muhatag og dakong bili kanila. Kanang imong silingan bisag unsa pa naka kabatig batasan para nimo, pero kanang imong silingan binuhat na sa Ginoo ug naglarawan na sa pagkamahigugmaon sa Ginoo nimo. Kung na-trigger ka sa imong silingan, kay kanang imong silingan baon kaayo, kanang imong silingan gigamit na sa Ginoo aron tudluan ka pagpasensya, aron tudluan ka unsa ang pagkamahigugmaon. Kay og wa pug kay kasukan og di po di challenge ang imong pagkamahigugmaon, di ta kahibaw kung unsa di ay ang magsakripisyo ug unsa di ay kabug-at ang mahigugma nga bisan pag adlaw-adlaw mo pas-an og cross. Kung cross na siya sa imong atubangan, kana siya mensahe na sa Ginoo nimo. Basing ikaw pod cross pug kaniya, wa pug ka kahibaw. O base ikaw pod naka-trigger pog ganiya, unsaon pagpataas sa iyang pasensya, unsaon pagtudlo, uy saon ako paghigugma. Ingon ba si Mother Teresa nga di ta mahigugma, di ta kahibaw mahigugma ug di ta masakitan. Mao na kaya atong pagbasa ebanghelyo, labi ng ebanghelyo, mingon ang Ginoo pakita mo ang imong kaugalingon. Daghang salamat Amahan, kay tungod sa imong pagpakita sa imong kaugalingon, kinsa ka, ang imong presensya na-reveal sa mga taong mapaubsanon, dili sa mga mapahitason. Kanabitong mapahitason manggod kung sa ato pa nga mga termino karon mao ni mga sungayan. Dang mutaas og kanang kahibaw, mutaas pod ang sungay, mudaghan pod ang bahandi, magsikig pangwa og sige pangangkon tanan pa posisyon bahandi, ala sige mutaas gapong sungay. Og di mutaas sungay, mutaas ng kilay. Og di na mutaas ang kilay, mutaas ng liog, magsige na laghangad, di na makakita sa ubos.
nagiawhag sa Ginoo ang pagkamahigugmaon ug pagkamapaubsanon, kay mao kini ang makapawa sa buling sa atong mata. Kung nahinumduman nato sa unang pagbasa, si Moises nga pagkakita niya sa sampinit nga nagkayo, gipahukas sa sampinit sa tingog, ukasan imong sandal ayaw sa duol kay balaan. Og wato ni hukasa yung sandal, di sa makaduol, og di sa kaduol, di sa makadungog, og di sa makigistorya sa Ginoo, di sa makaibaw sa mensahe sa Ginoo. Tiaw mo na, bisan ang kinaiyahan gigamit sa Ginoo aron makigsulti nato. Ang problema lang sa mga tao karon, di kabaw maminaw sa bisan sa mga ago sa kinaiyahan. Tungod kay mapaytason kayo ang tao, murabag ang una-una sa tao mao'y superior og nagkontrol sa lihok sa kinaiyahan na mao na abuso sa kinaiyahan, mina diri dito asa na lang na bungkag ang kabukiran. Di man maminaw, di maminaw ha. Balikan bitaw, bagbalik basol ng mga tao kay gibalikan sa kinaiyahan. Pagbalik sa kinaiyahan, Ginoo ra pipasangin lang sa mga tao. Pagbuot man sa Ginoo, uy pagbuot taon as tao ngano gitaw gining dagkong katalagman. Mao na tungod kay sa pagkamapaytason sa tao, dili na makadungog ug dili makakita sa mga ago, sa panginahanglan, sa tingog, sa palibot, bisan sa mga luubos sa katilingban. Mabita atong simbahan karon, dunay kung makadungog mo kanunay magisgot tong simbahan og synodality. Synodality pero mabungog na tanang po nga synodality ba. Adto pa sa isla ni pare sa imi kadungog ang synodality, pero di gyud na namo matugad. Nako, di gyud na niyo matugad kundi ninyo sination. Unsa man din na pare kasinatian, usa ka kasinatian nga adunay pagpaminaway. Tungod gay matag usa walay ubos sa katilingban nga dili madungog atong paminawon, kay kana sila mga tingog na sila nga adunay mga kaalam, adunay wisdom, unya makatunta nila ang gamito nato aron makapaminaw ta. Mao nga kita mahimong magpapaubsanon bisan pagdaghan tag nahibaw. O kini mga pari daghan nag nahibawan biskuila kunog na po katuig mo nagtudluan sa papa oy pangapari pagpaminaw mo sa mga parokyano tuon nag synodality kay usahay pod ingon ana baya nadagan nagnibawan mas tauna pa ko nimo mas daghang kog na eskwelahan ingon ara ro pod sa itong panimay kini na ay mainsulto tas bata kay inosente kay bata mangutana niya matrigger ta otro ron kay mura kagway batasan anaon ang bata kay nangutana ra sa iyang pagka-inosente unsa iyang nakita unsahay mayon tag daghang pagkagbugas kaunon mas dugay na ko ning kalibutan na daghan ako nahibaw-an mo na nga ang awhag sa Ginoo nato labi na kitang mga nauna nga mao nga mahimo kitang mapaubsanon bisan pagdaghan kitag naabot bisan pa sa atong daghan nga mga nakabuot unsa kataas ang atong posisyon sa atong katilingban diha sa atong banay kamao kitang maminaw tungod kay ang atong pagpaminaw mao ang maghatag nato og kaalam nga makadungog kita sa tingog sa Ginoo. Sama kang Moises gabisan sa sampinit madungog niya ang tingog unya atong makita ang buhi nga Dios ang iyang dagway sa nagkalain-lain nga paagi diha sa atong palibot diha tungod kay kita ang atong mata sa atong kasing-kasing nakakita ug makakita lamang atong mata sa atong kasing-kasing kung walay babag kana dili ang atong kasing-kasing mapahitas-on walay truso walay sungay nga nagtubo diha sa atong kasing-kasing way hindi babag limpyo ug mahimo lamang ng limpyo diha sa atong pagkamapaubsanon.
Ang na atong sakramento sa kumpisal usa na sa paghinlo sa mata sa atong kasing-kasing aron mahimutang mapaubsanon ug makita nato, madungog nato ang Ginoo tingog diha sa atong palibot, diha sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Amen.